Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. Ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Pinako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy Sabbath sa Tibok Kalibutan. Ang atong S.A.N.S. Media Ministry, Cagayan de Oro City, makikaubang kaninyo sa atong divine service. Sa pagsugod, mag-abo kita. Gamhanan nga Diyos. Salamat nga ikaw nagapadala sa mga tagna nga pinaagi sa manlunda gipakita ang mga pananaon o gipadayag si Gunisos ngadto ni Apostol Pedro. Salamat sa libros pinadayag ngamo karon hinay-hinayon sa pagtuon among tukion sa paghinay-hinay aron motuhop sa among kasing-kasing among masabtan ang matag mensahe nga imong gihatag kanamo. Makatabang kini sa pagpangandam sa among kaugalingon, makapalig-on sa among pag-alagad, makalahutay sa pagpaabot hangtod sa pagpadayag ni Krisos. O balang Espiritu, ikaw mukunsad sa matag usa kanamo, aron sa among pagtuon sa imong mga pulong, among masabtan sa klaro ug dayag kaayo. Salamat Ginoong Hesus, kining tanang mo pagadawaton sa ngalan ni Krisos manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, ang ato karong pagatun-an magapadayon kita. Sa akong giingon, di ta magdali-dali. Naipanahon nga chapter atong putlon. Naipanahon nga chapter kausalang. Dipindi sa gitason sa maong mensahe nga atong pagatukyon. Gani mga kaigsunan, ang atong topiko karon, prologue. Revelation chapter 1 verses 1 to 8. Sa libro sa Pinadayag. O ang atong gibasihan, mao usa ka New Testament scholar nga siya karon usa ka professor sa Andros University nga in charge sa New Testament. Si Ranko Stefanovic ang igsuon sa nagsulat sa libro nga atong gitunan sa Pinadayag, sa Daniel. So, mga kaigsunan, very scholarly ang iyang pagkasulat. Apan akong iyano, isimplify na ako, mga kaigsunan. Nga kanang ato gyung masabtan, unsa ang unod sa libro sa Pinadayag. Prologue. Sumadto na ta sa kahulugan, unsay prologue. Igsuon ang prologue, usa kini ka lahi nga pagpasiuna o introduction nga igahatag sa dili pa isaysay ang kinatibuk-an sa mensahe sa mong libro. Ang prologue mohatag kini og murag synopsis. Ginagmay nga mga sumada unsay unod sa mga libro o sinulat. Kumbaga kung drama-drama pa sa unang mga panahon, mutindog ang direktor mayon na ato karong drama mao kini. O gihatag ang overview mo na ang prologue, mga kaigsunan. So ang teksto ng atong tunan mga kaigsunan, yung Pinadayag, versikulo 1, kapitulo 1, versikulo 1. Ang Pinadayag ni Jesu-Kristo nga gihatag sa Dios ngadto kaniya sa pagpadayag ngadto sa iyang mga sulugoon niining mga butang nga kinahanglan gyud sa dili madugay mahitabo ug iya kining gipadayag pinaagi sa pagpadala sa iyang manulunda ngadto sa iyang sulugoon nga si Juan. Revelation 1:1.
So mga kaigsunan, ang nag-una nga mga bersikulo sa Kapitulo 1 sa pinadayag, mao kini ang gitawag prologue. Sumada nga overview, minugbo. Unsa ang maong unod sa mga nga libro. So igsoon kini mo'y summary sa mga impormasyon may tungod sa unsay unod sa kinatabukan nga libro sa minugbo nga pamaagi. Ang prologue naga-explain kini o nagasaysay kung giunsa ug ngano ug unsay katuyuan sa mong libro nga nasulat. Nagpasiuna kini unsa ug kinsa ang nagsulat sa mong libro o gihulagway kini ang tema sa mong libro sa pinadayag. Mao kini igsoon ang prologue. Kining prologue o mga pasiuna nga ginagmayng sumada sa kinatubuk ang pinadayag, adunay tutulog ka mga bahin. Introduction. Pinadayag 1, versikulo 1 paingon sa 3. Unya mga pagpagmusta o mga pagdaig. Pinadayag 1, versikulo 4 paingon sa 6. Ang ikatulo, unsa ang tema nini nga libro ang pinadayag. Pinadayag 1, 7 ug 8. Tutulo ka elemento ang gitawag prologue mga pasiuna may tungod sa libro sa pinadayag. Kining maong pagpasiuna sa prologue mga kaigsunan. Dunay mga punto nga importante kaayo nga angay natong masabtan. Nga dunay mga malisud nga bahin sa libro nga atong pagatunan sa magsunod-sunod nga mga topiko. Ang pinadayag 1:1, si Apostol Juan nag-abli sa libro, pinaagi ni ining iyang gisulti ang pinadayag ni Jesucristo. Kini nagpasabot igsoon nga sa titulo lamang, dili kini kang Juan, ang pinadayag ni Jesucristo. Ang pangalan ini mong libro mao pinadayag ni Jesucristo. Dili kini pinadayag ni Juan. Busa igsoon atong koreksyonan kanang gitawag nato John the Revelator. John is not the revelator. He receives the revelation, mga kaigsonan. So atong masabtan sa duha ka mapamaagi kining maong libro nga ginganlan pinadayag ni Jesucristo. Una, ngang mga pananawon gihatag ngadto ni Juan gikan kang Jesucristo. Kaduha, nga si Jesucristo mao ang persona nga gipadayag sa libro sa pinadayag. Ang libro sa pinadayag mao ang pag-abli sa persona ni Jesus. Ngang pinadayag mao kini ang pagpadayag sa gibuhat ni Jesus tapos sa iyang pagministeryo sa kamatayon sa Kalbaryo sa krus tungod ug alang sa iglesia. Akong balikon, ang pinadayag mao kini ang libro nga nagasaysay sa ministeryo ni Jesus tapos sa iyang pagdansang sa krus. Busang pinadayag mga kaigsunan, sama sa sinulat sa mga daang tugon nga kini nagpamatuod mahitungod ni Jesucristo. Ang upat ka mga sinulat sa maayong balita, Mateo, Marcos, Lucas, Juan, mga kaigsunan, natapos ang iyang kining upat ka libro nga si Jesucristo gihulagway nga usa ka tawo gikan sa Nazaret. Nga iyang pagkatao walay kalayan sama sa ato. 100% tao siya. Kung diin natapos ang gisaysay sa upat ka libro sa Juan, Mateo, Marcos, Lucas, Juan, nagsugod ang libros pinadayag
nga nagaingon nga si Kristo misaka sa langit, milingkod sa trono sa universo, o didto siya sa tuong kamot sa iyang amahan. Mao na ang pinadayag. Ang pinadayag gigsoon, gisunod si Kristo siyang pagsaka sa langit, milingkod sa trono. Siya mo'y naa sa tuong kamot sa iyang amahan. Dili na siya usa ka tawo sa mga kagulanan. Dili na. Dili na siya tawo sa mga kasakit. Apan mga kaigsunan siya, hari o Ginoo sa tibok nga universo. Ang libros pinadayag, dili kini mga paghitabo niya nang makahadok makalilisang nga paghitabo. Sama sa umaabot nga gubat sa Armageddon, gutom, persecution, o paghukom sa Dios. Dili lang kay kini maura ang naas pinadayag. Apan ang pinadayag, tataw kaayo nga ang gipadayag mao si Ginoong Hesus, mga kaigsunan. Sa diha nga misaka siya unsang iyang buluhaton, ug sa diha nga misaka siya unsa ang kahimtang sa iglesia nga iyang gitalikdan. Busa ang libros pinadayag, nagatudlo ngadto ni Kristo, ingon nga siya mao ang A ug Z kung sa ato pang alphabets. Ang A, sinugdanan ng alphabet. Ang Z, mga kaigsunan, katapusan sa alphabet. So siya mo ang A o Z sa kasaysayan. Kay siya mauman ang sinugdanan o katapusan. O siya mo ay una o katapusan. Sumalas, pinareg 1:17, pinareg 2:8, pinareg 22:13. Si Jesucristo maong unod sa libro sa pinadayag. Kuha si Jesucristo gikan sa libros pinadayag. Ang libro samara sa naghimo sa pelikula sa Hollywood. Nga pulos kalisdanan o kalaglagan, gunob sa kalibutan, o walay paglaom. Mao kana igsoon ang mga pelikula sa Hollywood. Busa, kung imong kuhaon si Jesus Christ sa libros pinadayag, walay kalayan igsoon sa Hollywood nga mga salida. Gisulti gyud Apostol Pablo ang katuyan sa pinadayag nga kini nagapakita ngadto sa mga katawhan, gipakita sa mga katawhan ning mga butang nga sa dili madugay kinahanglan gayud mahitabo. Mao po na ang unod, mga kaigsunan. Si Apostol Juan nagasaysay nga ang pinadayag gihatag ngadto kaniya o kini gitimbrihan ni Ginoong Hesus. Busa ang unod sa libros pinadayag, dili kini mga hulagway nga nagahiskot mahitungod sa langit nun nga mga butang og unya gi pakasama sa mga butang literal diri sa yuta. No, dili na, mga kaigsunan. Hinunua ang pinadayag, mga sambingay kini, mga simbolo kini nga sinultian, ug ang nagpili nining mga simbolo, nagpili nining mga sambingay o ka mga panig-ingnan, walay lain si Ginoong Hesus. Ang pinadayag 1:3. Tataw kaayo nga gisulti na Apostol Juan, nga balang espiritu mo'y nagagiya kaniya. O gihulagway niya kining mga pananawon, diha sa mga simbolo, sa mga hulagway, nga kini mga simbolo hulagway, masabtan sa mga Kristohanon sa naguna nga unang usa ka gatos ka mga tuig, the early Christian churches sa Asia Minor. Busay son, kining mga simbolo, mga hulagway pinadayag, masabtan kini sa mga kaigsuunan nga nagkinabuhi sa first 100 years sa Christian Church dito sa Asia Minor. Ang unang katuyuan, mga kaigsuunan mo, sa atong pagtuon, ang pagdeterminar unsang kahulugan nining mga figure
nga mga figurative language, mga simbolo, o diskubriho nato unsa ang orihinal nga pagsabot sa mga Kristohanon sa panahon ni Juan nga kini masabtan nila. Ang Juan 1:3 nagaingon nga kini nagpamatod sa tanan nga iyang nakita, nagpasabot nga ang Diyos maoy na nag-iya sa libro sa pinadayag. Busa kini igsoon, mao kini ang mga pasiuna prolog nga nagahisgot sa pagtakop sa prolog. Bulahan ang usa nga nagabasa o nagapaminaw. Mao kini ang ending sa prolog. Bulahan ang nagbasa o nagapaminaw. Sa pinadayag mga kaigsuonan, dunay 7 ka mga beatitudes. Katong kabulahanan bitaw sa Mateo 5, ni ay igsuon. Lahi lang ang emphasis, pero ni ay mga kabulahanan. So atong tanawon ang 7 ka mga kabulahanan, 7 beatitudes sa pinadayag. Pinadayag 1:3. Bulahan ang usa nga nagabasa nga makusog sa mga pulong, sa propesya. O bulahan sila nga naminaw, o sila nga nagabantay kung unsa ang nasulat, kay ang takna hadol na. First, nga kabulahanan. Bulahan ang nagsulti og makusog sa pulong. Bulahan usab ang naminaw, bulahan usab ang nagtuman sa nasulat. Ikaduha nga kabulahanan, pinadayag 14:13. O akong nadungog ang tingog ika sa langit, isulat kini. Bulahan ang nangamatay diha sa Ginoo. Bulahan sa pagkatinuod, kay sila ni pahulay na sa ilang mga pagpangabudlay o sa ilang mga kasakit. The second beatitude. Abi niyo mga kaigsunan, for me, bag-o ni sa akong mga insights, nga dunay 7 ka mga kabulahanan sa pinadayag. Ikatulo nga kabulahanan, pinadayag 16:15, tanawa ako maabot sa dili madugay samas kawatan. Bulahan siya nga nagtukaw, nagbantay, o nagamping siyang bisti, aron dili siya makaplagan nga hubo. Bulahan usab siya nga nagtukaw, nagbantay, mga kaigsunan. Ikaupat nga kabulahanan, pinadayag 19:9, og ang manlunda mingon ngadto kanako. Isulat kini, bulahan sila nga gidapit sa kumbira sa kasal sa kordero, og siya mingon kini mo'y matud nga mga pulong sa Ginoo. Bulahan ang gidapit sa kasal, mga kaigsunan, sa kordero nga mao si Jesus. Ikalima nga kabulahanan, pinadayag 26, bulahan og balaan siya nga nakaambit sa unang pagkabanhaw. Kita mo na igsoon? Kaya nakaambit sa unang pagkabanhaw, dili makaambit sa ikaduhang kamatayon nga mong impyerno. Ikalima ka na nga kabulahanan. Ikaunom nga kabulahanan, pinadayag 22, versikulo 7. Og tanawa, ako moabot sa dili madugay, bulahan siya nga nagabantay sa mga pulong sa tagna niini nga libro. Ikapito, mga kaigsunan, nga kabulahanan. Pinadayag 22:14. Bulahan sila nga nagalabas sa ilang bisti. Kay sila may katungod. Sa kawis kinabuhi og makasulod sila sa gangaan sa syudad. 7 ka mga kabulahanan. Igsoon, pagkanindot ang atong pagtuon, I hope nga inyo kining ma-appreciate mga kaigsonan. Kining pulong bulahan, blessed. Amot ipasabot sa Biblia mao,
kalipay nga walay kinutuban sa nagadawat sa pulong sa Dios. Busa ang teksto na gayon, kung ato kining gamiton nga kini kalipay ang kabulahanan. Kalipay kaniya nga nagbasa, o kaniya nga naminaw, o kaniya nga nagtipig o nagbantay sa nasulat sa propesya nini nga libro. 7 ka kabulahanan. O sa mga Hebreanon, ang numero 7 igsoon, importante kayo. May iya kining dako nga bulahaton. Kay magahiskot kita sa 7 ka hampak, 7 ka trumpita, 7 ka silyo, etc. mga kaigsunan. Kay ang pulong 7, ang kahulugan sa Hebreanon nga konsepto, ang pulong 7 means langit nun nga pagkapuno. Langit nun nga pagkatagbaw. Wala kini igsoon mahitabo lamang apan may katuyuan nga ang 7 igsoon naas kabulahanan. Busa ang libro sa pinadayag may 7 ka mga kabulahanan. Nagasulti kini nga nini nga libro ana dia ang pagkapuno og katumanan sa kabulahanan nga gisaad sa atong Ginoo sa matag Kristohanon. Kining mga teksto sa mga saad mga kaigsunan og pinasahi nga mga panalangin og kalipay sa nagabasa og nagapaminaw sa libros pinadayag nan walay pagduha-duha nga kining maong pagbasa nga nahimong bulahan ang nagbasa og nagminaw, walay lain ang pagbasa sa pulong sa Dios sa sulod sa iglesia. Bible study. Kung ang magwawali nagabasa sa pulong ngadto sa katilimban nga nagasimba og naminaw sila, bulahan sila mga kaigsunan. Og samtang ang nagabasa og nagapaminaw sa mga tagna importante, apan ang makatagbaw sa mga kabulahanan, dili lamang nga siya nagsulti, dili lamang nga siya naminaw, apan siya mga kaigsunan, iyang gibantayan ang mga pulong nga iyang nadunggan, siya makadawat sa kabulahanan. Busa igsoon, kining kabulahanan, gibalik kini pagsulti dito sa katapusang chapter sa pinadayag. Tanawa igsoon, last chapter, pinadayag 22:7. Bulahan o tanawa, ako mubalik sa dili madugay, bulahan siya nga nagatipig sa mga pulong niining propesya sa maong libro. Gi-end igsoon ang kabulahanan dito sa last chapter sa pinadayag. Nagingon si Philip Hughes, matud pa niya, ang pagbasa o pagpaminaw, sinugdanan kini, nga kini kinahanglanong gayud. Apan ang iyang pagsunod sa mga pagpasidaan o pagtuman sa mga kasuguan o pagtuon sa mga propesya, importante kini nga mo'y atong itubag. Kay kung walay pagtuman sa atong nadungog ug sa atong nabasa, walay pulos ang pinadayag. Malipayon sa pagkatinud ang iglesia. Kung ang pulong sa Dios pagatunan, uban ang pagpamatuod ni Hesus. Nga naman, kay ang takna sa katapusan, haduol na. Ang takna sa katapusan nga gilagwas pinadayag, mao ni ang katapusan nga mga panghitabo nga gisaysay sa pinadayag nga sa pagkatinod makahahadlok ang maong pasidaan. Kining libros pinadayag mga kaigsunan, dili lamang kini nga puno sa makahadlok ng mga sugilanon. Apang kini puno sa makahadlok
ug lahi nga mga mananap. Wala pa kita makakita na mga mananap nga gihulagway diha, igsoon. Para ang pinakasentro, dili ang makalilisang nga mananap. Dili ka mananap nga wala pa nato makita sukad masukad dagag ulog dagag sungay. Dili mananap nga may kunis-kunis ang kaaway, mga kaigsunan. Parang pinadayag ang sentro igsoon, wala lain mao si Hesus. Busa kini nga libro, mga kaigsunan, nagahiskot sa bulahan nga paglaom sa pagbalik ni Hesus. Igsoon, akong balikon. Kuha si Hesus sa libros pinadayag, walay kalahian sa pelikula sa Hollywood, sa Armageddon. Guba ang kalibutan, pero way paglaom. Kuha si Hesus sa libros pinadayag, may samar ka na sa pelikula sa Hollywood, The Apocalypse. Tunaw ang kalibutan. Guba ang kalibutan. Mga tao nang matay. Pero kutob na diya, walay paglaom. Kuha si Hesus sa libros pinadayag, walay kalahian sa pelikula sa Hollywood, The End of the World. Pero walay paglaom. Para kumaging kaninyo, lahi ang pinadayag. Kay samtang ay makahadlok ng mananap, samtang ay makalilisang ang mga mananap, samtang na ay makahadlok ng mga mananap na sukad-masukad, wa pag yun nato makita. Parigson, ang libros pinadayag, nga mo'y katapusang libros Biblia, mo'y kanunay nagapainumdum ka nato, nga ang mga kataon sa Diyos, nga na ni Hesus, siya pagaubanan, kaniadto og karon, og sa maabot, sa magkalilisa nga pangitabo nga atong pagapabuton. Siya nga nagapabilin diyan ni Hesus, si Hesus makiguonong kaniya, bisan pahantod sa katapusan sa katuigan. Mateo 28:20. Igsoon, ang pinadayag, dili makahadlok nga libro, kay naa si Hesus. Manaog nga nagsimbolo nga nagsakay og kabayo. Mo na ang paglaom nato. Kung unsa makalilisa nga hitabo nga atong pagatun-an sa pinadayag, nga akitay paglaom. Kayang tanan pagatapuson. Nining nagkabayo, igsoon, nga simbolos pagbalik ng Hesus, nga mo'y magtapos sa tanang kalisdanan sa kalibutan. Igsoon, ang pinadayag makapadasig. Ayaw mo kahadlok ng panghitabo ng atong pag-iskutan. Kung naakita ni Hesus, makapaabot kita siya pagbalik. Ayaw mo kahadlok sa pinadayag niya ng tagna, may tungod sa mga pagpanglutos. Niya ng mga patay, niya ng mga gubat, niya ng pagkubas kalibutan, dili kita mahadlok. Kay mga kaigsunan, ana si Kristo, nga mo'y makigubang ka nato hangtod sa katapusan. Magampo kita sa pagtapos. Gamhanan nga Diyos, salamat sa imong pagpadasig ka na mo. Nga kaniadto ang uban ka na mo mahadlok sa pagbasa sa pinadayag. Kay pulos kahadlukan ang naa ni ana. Kaniadto ang uban ka na mo wala interes sa pagtuon sa pinadayag. Kay daghang mga butang nga dili na mo masabtan. Apang karon madasig kami o Diyos sa pagtuon ini. Kay diay si Kristo mong sentro ni ining mong libro. Taliwala sa mga kalisdan o paglutos, may paglaom na mo. Nga kadang manluluas na mo nga nagsibulo sa nagsakay sa kabayo, mo'y mutapos sa katapusan, kalisdanan sa kalibutan. Salamat nga imo kaming hatagan og paglaom. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matago sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano. Ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon
magkita na usab kita.